Ay, kaunon na ron. Ay, isda ko. Saan din ang isda? Abay ka nito na pang. Ay, di atay. Isa manipin. Di ba may mukhaon na ni? Hindi mo kaon pang. Ah, di ko mukhaon na ni. Di ka mo kaon. Way himbis. Bawal na sa mo ang way himbis. Di mo ni ikon. Di ko ada. Uli na dito ko. Kamu ko. Baan niya? Sumuka ni boy. Butong na kay ko pa. Ay, si reklamo. Eh, dili, kamoy na ngayon nabuhi. Mauna ko, wak na yung mutabang ni mong tungod, anay mong batasan. Ay, ito na sad. Unsa na kung kahit ano na mo alibay. Lamia, ikaw og isda ron, uy. No, napapakoy kurata. Ay, salamat, ako'y 100. Adto sa palengke. Hala, pamilyar ba na o? Sila bugoy, maday na. Sila bugoy ka na. Ba't o magpupit? Agtuon ako, be. Nganong nasaag man na sila diri? Babot-abot sa ha. Wala si Papa. Gutom na ka. Kuya, gutom na si Mimeng. Ara, ampingin na ha. Kay Mauro biyan na isa. Okay kuya, alam naman ko na. Wala ba si Papa? Tumoy! Renz, nangita pagkurata si Papa. Nagreklamo. Wala, gutom na kayo. Halagoy! Asa mo Papa? Nalagi mo diri. Uwian ninyo oy. Pim, bilin na yung Papa diri. Trabaho mo siya Pim. Unya, nakakauna mo. Wala pa rin. Subukan, manukan eh. Ultimo manok, igutom. Gani no, sige na lang nagsaok. Ate, nakikanan? Gutom na si Mimi. Para makakaon mo, Rings, ubanda ta, magpalit ta. Ay, Pim, unsa may paliton? Isda, Rings, tara. Hawag Pim. Goy, biyaan sa mukha. Ya, biyaan sa tika dia. Kuya, iyang mama. Si Mama Ara. Si Ering ba? Abi na ko gunsa. Kami kinailang isda dia ba kay dagko. Tinuod ka Pim? Tinuod lagi. Tara, tara dai. Dili dai mo lugar Pim. Orange, kita ang tiyaw. Ako kayo. Lagi na ako sa unahan. Tara daw. Rings, mo na mo balikan ang grab na mas. Ta, ano ka sa unahan ta? Tara. Ayo! Gato isda. Nagpila. Ipidong kilo. Isak kilo. Rings, awit lang daw, lamig din ba? Ala, awo, dagkong aoy. Wow! Anak, uy, dali mo. Ay, 100 lang na ito. 100 na ang kwarta ba? Kaya Rins, atras na gamay, kinaan na ako. Alam niyo, anong lara, uy. Tara na, Rins! Tara!
sudan. Pero, gamitin no, dagko kayo. O, Ate, salamat. Okay, Ara, basta ikaw. Ara, Jodo, pakyot na sa. Yan sa muhak, kay manginis ako. Ito, ano kuya? Mas pa ka? Paul! Pa, halika rin ka. Ano naman, halika? Ha? Klaro itong kasabot, ay! Ingon, ay trabaho. Naabot na inong taning, doon ni Andrea. Mali trabaho dito ni ay. Ta. Teka, ulo na rin. Ay, isda ka! Isda ko! Isda ko! Look. Pero sa mo, ano eh? Bukan daw sila kuya ko. Oh, di ninyo ang lugar tripin? Oo, hindi ang kuya. Salamat kayo, ani ha? Salamat kayo ni Pim. Friends, saan din ang isda ah? Apay ka nito na bang? Awang god, apay ka nito na. Ay, di atay. Ano sa man Pim? Isda. Di ba may mukhaon na ni? Hindi mo kang bang. Ah, di ko mukhaon na ni. Di ka mukhaan. Way himbis. Bawal na sa mga way himbis. Ya, di mo ni ikot. Di ko ada. Uli na dito ko. Amo ko. Paano niya? Ina na oy. Ate, kaunan rin bang? Asos, pastilan oy. Ala mo kaong katong isda ato. Muto himbis to. Mukha na ba, oy? Gutom na kay ko pa. Ay sig reklamo. Kay dili kamoy na ngayon nabuhi. Ti, wa nga mo. Ay kung kuan ninyo ba reklamuhi kid. Sapot ra ba ko? Ay klaro to kung kasabot. Mauna ko, wa na mo tabang ni mong tungod, anay mong batasan. Pa, gikan garon, magbulag-bulag na taning lugar ah. Friends, naunsa man ka? Nadala ra man ko sa akong kasapot. Unya biyahe diri. Pa, kita na lang duha. Luoy ko pa. Pa, naon sa mga ba? Ikaw pa'y tabangan, ikaw pa'y masuko. Bay, pagmulayas diri ah. Pa, manako na ko pa. Ah! Sala, hindi na ko ba? Saan na yung tuka niyo? Higlan ba kayo? Pa! Dali na pa! Yakan na ron! Oh, dali na! Tara na pa! Ay, kaya atay! Wala ka ka!